Guys, good morning. Ari na sa tamang uhan na sa tag alogbats. So, ari na sa tatanawa guys. Di ba makaon man ni? Ano? Limpyo biya siya. Kwakdok. Kailan mo kwakdok? Lami ba yan ni ba? Pero daan na lang. Daghan kaayo. Kahoy ni siya nga naputol. Naadiri ang atoang dwarf nga kuan. Dwarf kanang marketed ni siya nga kalamansi. So ako siyang gibutangan og bitsin nawa. So ang eggplant tanawa nalagko na ang atoang eggplant. So ako siyang gibutangan og bitsin nawa. Pero gamay ra. Nya ang atoang kuan lemongrass. Nag-as na siya. Nawa ni survive pag in town. See? May lagdi ni kanon sa snail. So naatay alogbati. Ato na siyang harveston guys kay grabe na jud ka tag-as. Tanawa. Grabe na katag-as. Tag-as kay siya. Nawa. Tadang. Ako siyang gipatong aning kahoy. Pwede man siya matumba. See? Nagpatong siya. Nya kailangan na man siya buwak guys. Mao man ni maka kuan tani. Kailangan dili na to pabuwak ko na ang. Pero namunga na siya guys. Namunga na. Tanaw. Kuan tani. Kay atong itanom. So nanguha naman ko niya. Kailangan nga ato ang i-video. So lami kay ni siya sardinasan. Ato gid siyang puupon diri nato siya putlon para lain na sad ang sibol. Lami kay ni sardinasan. Kinobre. Masustansya ni siya. Dili mo kaon og alogbati. Rich kid. Presko ka istanan. Okay ba? Pero, yaran tigkaon. Kaon man eh. Tatlong. Nidaghan tigkaon. Tigkaon ni siya sa kuan. Tigkaon sa akong alogbati. Dili siya makitaan. Tanawa, grabe ka taas ba? Ako din siyang giputol og asa siya. Grabe ka taas. Ako din siya bunga. Libre na. Ako man siyang pagabutangan ng bitsin. Mauna siya. Grabe kadaghan. Brush siya na. Okay. Unsa siya kadaghan? Presko kistanan. Wow. Sardinasan na ni tanawa ra gud ang iyang dahon. Grabe kadagko sa dahon. Grabe ba ito ang na kuha. Usa na ka kuan. Grabe ka presko uy. Kaway-kaway na lang sa mukhaon ani bi. Tanaluto na tani, let's go. Tara! Atong alogbati. Grabe ka fresh. Taon ani guys. Mori ganahan. So, sardinasan ko ni. Karon mo yung isudan. Daog na. Awa, grabe ka tag-as. Tag-as ka ayo. So, di ara. Grabe ka lapyo. Kailan mo glapyo. Grabe ka presko ba. Mauna ni. Ya sardinasan dayon.
Ang kani, itanom. Nana sa ta itanom. So sa pay dugayan na to ani. So mao ni iyang perfect partner. Patay pa mahaw. Luto na. Asay mukaon og ingon ani. Ang mukaon ani ang makarelate ra pod. See? Usara ka bawol ni kamay. Mangaon. Sa tanawa. Mao na ni naisabaw gamay. Dili lang ni abay. Dali mangaon na ta. Wow. Mangaon na ta.